CIDG ang damudagot sa mga magbabalaod na lambigit sa pork barrel scam. Maternity house na maligro nga di ma-renew ang lisensya tungod sa pag-plaster sa baba sa usa ka bata. Nguyungan sa bangkera ug upat ka mga panimalay na sulog sayo kagani ang bundag. Pasiradaan sa Cebu City Hall katong mga establishmento nga wa mohatag og discount sa mga senior citizens. So long as we do have sex, it's sacrifice. Sex is pleasurable, but so long as we do it in a safer way, it's also protecting us and protecting our partners. HIV cases sa nasod Misaka karong tuiga, usa sa mga labing daghan ang Sugbo. Ayo nga po Sugbo ug Kabisayan. Aniha ang labing labas ka mga balita aton kaninyo sa kinatibuk-ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Taliwa sa kagulihan sa kapanumaw sa mga listahan sa mga magbabalaod gagiyong na-appeal sa ugdalabigit sa PDAF, ang Bisaya sa Ombudsman nangangkon na duna sa sila ilang kaugalingong lista. Hinoon, wala sila giimbestigar nga nalambigit sa mga transaksyon uban kay Napoles. King Perez, Sugindini. Tulo ka mga magbabalaod sa Sugbo ang naapil sa listahan ni Napoles na gipagawas ni Secretary Pancilo Lacson. Sila mao si former 4th District Congresswoman Clavel Martinez, incumbent Cebu City North District Congressman Raul Del Mar, ug Cebu Province 1st District Congressman Gerald Anthony Samsam Gulyas. Si Delmar nagtuo nga dili siya maapil sa listahan nga gikan mismo ni Napoles nga gikan sa DOJ. This is not the end of the many lists that will be coming out. So, let's just wait for the official DOJ list. Which they will use in filing the charges at the appropriate time. Samtang Ombudsman Visayas, miklaro nga why sa Buano lawmaker ang naapil sa ilang gihimong investigasyon nga nalambigit sa mga transaksyon ni Napoles. Apan dun ay mga reklamong gisusi ang Ombudsman Visayas sa pipila ka mga kongresista sa Sugbo, kabahin sa paggamit sa ilang PDAF. Bakit totoo ba yan? Yun namang sigurong apektado, sana tumulong din sila para ipakita at maklear nila yung pangalan nila. Gisuwayan og pagkontak sa News 5 si Martinez. Apan pakyas kini nga mahinabi. Apan matod sa anak kini nga sa ABC Provincial President Celestino Tining Martinez III, naghimakak kini sa iyang inahan. Wa kuno nagkaila ang kanhi kongresista kang Napoles ug sa mga agents ni ini. And in any way she's really retired and she said I don't really remember anything in naasay na pirmahan or anything to that effect. So she just told me, can we just wait for the findings and possibly unsa may basis ni nang anahimo ang list. Matod sa mga Martinez nga dili katuohan ang maong listahan tungod kay giapil si Samsam Gulyas nga mao pay paglingkod pagka congressman ug wa na makagamit sa iyang PDAF tungod sa kontrobersiya. That the inclusion of my name in any of the so-called Napoles list is downright inconceivable and impossible. Matod ni Samsam Gulyas, naduhiga na ang iyang pangalan o nahadlok siya nga mapugos sa mga responsable ni ini sa pagduot kaniya aron katuhuan ang listahan. I know I didn't do anything wrong. And as I said, everything is clear. Konsensya, kasing-kasing, tanan. Gipaabot karon sa tulo ka mga Sugboanong kongresista na ipagawas na ang laing listahan sa mga mambabalaod nga nalambigit sa Napoles pork barrel scam gikan sa Department of Justice. Sa paglaom nga malimpyo ang ilang pangalan sa giatubang nga mga pasangil sa korupsyon sa paggamit sa ilang PDAF. King Perez, News 5. Giulagway sa Cebu Coalition Against the Pork Barrel System nga usa ka paglangay-langay ang gibuhat karon nga pagpagawa sa listahan ni Napoles sa mga gingong nalambigit sa pork barrel system. Ryan Sorote, Sukinimi. Wa ma-timing ang pagpagawa sa Napoles list nga nagduhig sa mga magbabalaod ug ubang public officials sa pork barrel scam.
Matod pa sa Cebu Coalition Against the Pork Barrel System, kay posible kining gibuhat aron i-divert ang atensyon sa publiko gikan sa mga nalambig sa scam ngadto sa mga napaganlang. Angay kunong unahon sa gobyerno nga siluta ng mga mastermind sa pork barrel scam nga si Janet Lim Napoles ug ang unang mga senador nga gikatahong nalambigit niini. Mas maayo unahon sa nato ang mga dagko gyud nga ati manon kay mo ato ta sana ang ginagmay-gagmay, no? So there's already wa pa na maka sugod ug tuyok ang primero. Murag namansahan ang ngalan, ang dignidad ng mga politiko. Now we are referring to no ordinary politician. Dugang ni Professor Fernandez, kinahanglan unang masiguro kung lehitimo ba ang kontrobersyal na listahan. Dako sab kuno kinig pagsuway sa mga politiko, ilabi na sa mga bag-o nga may hinungdan sa pagkadaot sa ilang reputasyon. So kung mawagtan ka sa politika, ilabi ni gyud nga mawagtan ka in a bad light, they will do everything they can, everything in their power aron sila makapadayon. Matod sab ni Fernandez nga maong listahan nagpakita sa way kahadlok nga pagpangurakot sa kwarta sa katawhan. Pork barrel man gud associated with graft and corruption, and because that is the ultimate way to earn money. Ryan Sorote, News 5. Ipatayag o ganda ng Criminal Investigation and Detection Group sa pagdakop sa mga pagbabalaod na apil sa listahan ni Napoles kung doon na ibubuwa ng warrant of arrest bato kanila. Andrea Patenia, Sugilimi. Atul sa pagbisita din sa Sugbo sa Direktor sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG na si Police Director Benjamin Magalong, miingon kini nga di sila magpanuko sa pag-aresto sa mga kongresista o senador nga nalakip sa gitawag nga Napoles List kun lista sa mga magbabalaod nga giingong kakunsabo ni Janet Lim Napoles sa pork barrel scam. Kinisubay sa mando ni PNP Director General Alan Purisima ngadto sa CIDG sa pagpangu sa himuong pag-aresto kun malutsa na og warrant of arrest ang maong mga magbabalaod. Giklaro hinuon ni Magalong nga atol sa pagpanakop, respetuhon gihapon nila kini ug adunay lahi nga protocol nga sundon. Usa niini maong nga di pusasan ang maong mga magbabalaod. So, can you cite any specific protocol? Like, hindi po ba sila pwedeng i-handcuff? Ay, naman. Hindi naman basta-basta pwede mong gawin yan. Ano? You should understand that these are well-respected personalities. At ibigay namin sa kanila yung dapat na respeto na dapat ibigay namin sa kanila. Kay di basta-basta ang maong mga dakpununon, giangko ni Magalong nga di isa yun ang pagsikop kanila. It will be a very challenging task for CIDG. As of now, naghihintay lang kami. We have already our contingency plan. Hinihintay na lang namin. Nasairan nga sa maong listahan, dunay tulo ka mga Subuanong na apil na silang 1st District Congressman Gerald Anthony Samsam Gulyas Jr., Cebu City North District Congressman Raul Del Mar, ug kani 4th District Congresswoman Clavel Asas Martinez. Maunga doon na sa'y tahas ang CIDG 7 sa pagdakop sa tulo kung malutsan ug warrant. We'll enforce the law. Of course, since some of them are elected public official kung gusto man sila, may process on how to accept their arrest. Andrea Patenya, News 5. Mga katungod sa pasyente, gilaraw nga himuon nga usa ka ordinansa sa mga sakop sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Mga konsehal nakahuna-huna nining human nabinaog ang pagplaster sa baba sa bata sulod sa nursery sa maternity hospital. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Gipanghimaraot sa konseho ang naitabong pagplaster sa baba sa bata sulod sa nursery sa maternity hospital. Matod ni Konseha Leia Hapson, dili maayo ang gihimo ngadto sa bata ug nagplano siya nga maglatid sa mga katungod sa mga pasyente aron kalikayan ang pagpang-abuso. Ni condemn gyud ko sa kantong nurse is because kanang dili gyud insakto ang iyang gibuhat, especially 5 days old nga baby. So ang baby dili ka react, dili ka digyod, as in digyod niya inhuman gyud iyang gibuhat. Samtang si Konsehal Jerry Carillo mo paluyo usab sa giplano nga ordinansa ug buot niyang himuon nga illegal ang dili pagpagawas sa mga pasyente nga dili makabayad sa ospital. Si Carillo mitanyag siyang serbisyo pagkaabogado ngadto sa pamilyang Nuval kung mukiha kini sa nurse. So that's the reason why I'm urging the Committee on Health and likewise the Committee on Law, I can volunteer, we will draft an ordinance that will really
mandate our healthcare institutions to manage and properly care our patients. Ang amahan sa bata nga si Ryan Noval ni atubang sa konseyo sa Dakbayan sa Cebu alang sa pagpadayag siyang kasagmuyo sa naitabo siyang anak. Leslie Caminade Vistil, News 5. Dunay posibilidad na di ma-renew ang lisensya sa maternity kay posible silang masangit sa Baby Mother Friendly Hospital Program Certificate nga gihimo ng requisitos karong tuiga sa Department of Health. Kinisubay sa pagplaster sa baba sa bata sa usa sa ilang mga nurse. Ryan Sorote, Sugin Limi. Kung di ka comply this year. This year. Pero taas mo nilang time to October, dako pa ilang time to... Habon, like habon. Posibleng di na ma-renew ang lisensya sa Cebu Pericultural Center and Maternity House kung mapakyas sila sa pag-comply sa Baby Mother Friendly Hospital Program Certificate sa Department of Health. Ubos sa mga international guidelines nga gipromote sa World Health Organization o UNICEF, gisiguro ini ang pag-promote sa breastfeeding, policy training o pag-amuma sa mga bagong gipanganak nga bata o ang ilang mga inahan. Apan tataw nga nalapas sa maternity'ng ikasiyam nga guideline nga nagdili sa paggamit ng artificial treats o pacifiers isip hulip sa breastfeeding. Karong October mo expire ang Baby Mother Friendly Hospital Certification sa maternity. Ug kun mapamatud-an nga dunay gyud kalapasan ng ospital, posibleng masangit sila sa mong certification nga gihimo ng rekisito sa paglukat o lisensya sa mga tambalanan karong tuiga. Apan giklaro sa DOH nga mahimo pang ma-comply sa ospital ang tanang angay buhaton aron mahatagan silang certification sa di pa kini mo expire. Violation or maybe the certificate of treatment, we shall not ma-issue at once. So we need to discuss in a discuss with Giawag sa DOH ang maternity nga paspasan ang pag-imbestigar sa pagplastre sa baba sa masuso ni atong niaging simana. Ilang gilauman nga karong simana ha, makahatag na ang maternity sa ilang initial report aron dunay kapasikaran ng ilang gihimong investigasyon. Sa miaging simana, gibisita sa fact-finding committee sa DOH ang maternity apan wa sila nakuhang tarong na impormasyon. Kasabot ang buhatan nga gitarong og imbestigar sa maternity ang insidente apan angay usab nilang paspasan kay mao kini ang basihan sa ubang pang-imbestigasyon. Fine, but how I wish na they would fast track the investigation because it will also clear their name. Ryan Sorote, News 5.